Start na. Ayaw sa inyong tumbi ng siligan ha. Babot ugong. Dali, agi na mo dari ko, agi na mo. Look, agi na mo po. Dali na noy, diara ka noy. Babot pa mo mga ayan ko tabot. Ay, ini kita. Siya po ni. Dikali. Para agi buko. Yan mi diri mga bay, limot pasada agi pas. Ato. Mama Irene, dispalto na atong lugar diri. Ma. Mama na comment. Di man na makita ang komunista. Kamuri ka mo? Di ba? Isa din ako tira. Ha? Ay mo siya kang lakang dong sa kapuan dong. Ambil lang din. Sabi mo lang. Ayan. Hala. Asa man ta? Hello mga bay, nami bayanihan diri kahimo kalsada man ni. Nara akong tindahan ya, espalto na atong atubangan. Tinabangay ra diri mga silingang. Ang tara to dara. This Bayanihan Road project area is supported by Mayor Junard Ahongchan. Na iso espalto na atong kasada. Hala gitumban ang gisiligan. Ginak ayaw sa. Ala, magsilig na sa tagutro. Balik na pod. Ala kanoy. Lamia pang gisiligan na manggod na dong kay aron mapurma. Napurma na inyong mga tiil. Hala, inyong mga tiil ni balik. Kasada na siya. Nya purmahon gisiligan aron dili dangog. Aron dili mo mga daling as. Saan na pa? Ha? Saan din? Basa lagi dari sige wala. Ha? Hala ka puti ko dito gisan iring noy. Puti kayo ni. Sige, diretso. Sa bago. Gani ngano na basa ni diri na tubig diri ay na ikuan. Gripo. Hala ka maapil gini ka siminto ang sagbot. Atong kuaon ang sagbot kay maapil ni kagahi. Maapil ni kagahi. Kay naapil sa
pula ng pormahan ng putro. Kabantay mo ng kalsada nga naay nga nagpurma gisilig. Silig raman. Ah. Pwede na mo magbike dire. Kay nana si Spalto na. Mga bay, election is coming. Just mo na nga. Mo na ni ang kalsada na to di pagapang kay lubak-lubak di kay ni diri. Hindi gini simentado ni among area. So, karon ni ang si Mayor na masiminto pero magtinabangay rami diri mga constituents, mga lumulupyo diri. Maapilog ka siminto ang sagbot man atong kwaon. Maapilog ka gahi. Oh, magahi ni gapil kundi kwaon. Di na makuha. Ha? So wala pa na human kay nagkulang ang balas. Wala pa na human no. Napaw, lawom pa kay diri. Mana sa module ate? Ha? Mana sa module? Wow, sana all. Hawa lang. Atong siligon kay ngano mugay. Wala po. Nanglan mahuman na jud ang adlaw kay pas na ugma. Bi, lakaw na bi kay pas na bi ugma. Siung ko nang bugan mo. Pas na ugma. Kilonis na. Oo. Pao na tong dahon kay mapil gagahi. Mapil man ni gagahi. Naku, wala. Masiminto gapil ang dahon. Di pwede raman kuya, mana tadi kay silhigon naman gihapon nato, mapurma ra gihapon na. Kay maapil man ni kasiminto ang dahon. Mama Irene, kuha pa na kay imong atubangan diri. Kay ispalto na nila. Oh, naro. Ispaltado na atong kasada, walang mahuman. Wa pa diri sa kilid kay ngano, kulang ang materials. Ang akong tubigan. Uy lang, ang akong tubigan lang kay murag ni gamay no. Ha? Kana akong tubigan kambal. Ako'y video na TV. Oh, dali. Kawiri ha, hindi malibat sila. Nandilig. Ayo, sigag. Iya, gitangkal na po ang dahon kay maapilog kagahi. Okay, ako ito na ay gugagri. Oh, isang sa lawas ni. Di ka matakot dali. Ha? Isa man. Kumana, nasilig na. Nag-start na? Padayon na sila. Di, ako lang tantangon kuya. Ako lang diri kuya. Ako lang tantangon na yung ano. Ano na tantangan yung pangta rin goya? Ay, lagi ko na, pat na sa amin. Oh. Di lagi, masiling ko na bakit. Ay, tugda mo, tangtang na na. Okay na siya kay. Parang na siya. Bahay, lagi-lagi ni. Ay, mo gahi. Ay, mo bukbuk. Agi! Mayo na bukbuk. Ay, kike, nag-video ko ni hindi kabgab. Ayaw ba? Sipon. Nag-video ko hindi kabgab. Ikaw. Ano tulong mo? Kuyawan, may kuning mo. Ano dito siya? Kami sila na trabaho to, ya padong ari na pipikas sa dito. Prenday.
Wa dira uy. Ingaman. Wa jadi mo bawa dira. Ayaw ba? Ayaw ba? Wabay kita gilabtan. Ayaw pang luha ko. Ayaw ba? Okay. Ayaw. Sobrang na ba kasi ang kuya? Huwag na rabe. Sisa. Palayo ko. Palayo ko. Nge! Ayaw! Kasapan ko ni ate. Dan narakati, wirir na dito. Atong pa-snack ko na itong mga bayani diri sa tuang barangay, no? Oh, thank you kayo. Oh, snack. Wala kay apil. Kay tiglang tao naman ka. Ayaw. Snack ko na po sila kay. Wala man minipahina. Sumatag na snack. Tawag ka na, di ba kayo siya? Ay! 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 Emang ano ba man? Ay man be, kita. Makita. Uy, makita. Ito ko. Ay man. Hanap man. Hanap lagi. Dari. Sarambaw! Sarambaw ni. Oh, buskin siya, no? Oh. Luto na nagbaylo ron, no? Oh. Next now, oh. Ay, yawa, buskin siya. Churi, si buskin siya, no? Ano ba? Nag-mix og... Day. Day. Pagdamog mga plastic. Pagdamog plastic sa tubig. Put ko. Susuri ka ana ba? Bayanihan ba mga bani? Ikaw ba, kikupot. Ngupok di ka di, pakong ko lang. Bagawi. Ngupok ko, dun sa. Susuri, ano. Atay, picture. Sa ingo, di ka, pipicture, live name, kagyabag. Ngupok di ka, dun sa di ko. Salamat sa sponsor. Around, picture eh! Season Bros. Mandagarat. Uy, mari tadi ada kugawan dre yo. Oh. Dagarat. Ataya sa buhay. What's up in the Cup? Shout out daw sa akong vlog, Mandaragat TV. Please like, share and subscribe. Mandaragat TV. Oh yeah. Peace out yo. Shout out sa akong vlog ya. Sama kay vlog ya. Hoy. Wala ba kulo? Hoy, di ara. Berpil.
Plastic. Hoy, Yara. Hoy, Yara. Malapay kag binangkal oy. Tara Mira. Ano? Hoy, plato oy. Oy. Ati, dali, ati, snack, ati. Tiko! Ato, wala tawo nyo. Muna. Ay magkalimot guys. Ang vlog Mandaragat Ibo TV. Please like and share and subscribe. Salamat. Iko para di ko madakpan. Hoy. Roy. Karoy. Ayan ako. Mark. Baka mo. Silupin ko na. Shit. Shit. Ayaw ko din. Hoy. Mawa mo dia. Labot. Live itong ni. Kulang pa, litro. Pray. Oy, hindi mayon ako pala, kakao na ba ang tanan? Oh, si Rosie magamit. Bawatan niya na rin. Oy, akong plato, ayan ni, ibalik tahon. Kana nila eh. One mark. Hey Mark. Hey Mark. Oy, ate. Ate, ambi atong live. Wala ka wala ba may mga mas kapiso kita ni. Saudara ato mga bayani diri sa Barangay Ibo, Sitio Seaside. Sila may hinungdan nga nasimintado na ato ang tubangan. Oh. Ato ang barangay diri sa Seaside no. Sitio Seaside. Oh. Bayanihan kini pinagi sa suporta ni Mayor Ahong Chan. Hoy mga bata. Di ba? Oh, kining karsada mo ni halin sa bulag. Unsa? Halin sa vlog. Ang kasada halin sa vlog ni Mayor Ahong Chan. Taga pag nag-snack ko, tanawar ko na diha. Oh. Oy, naka-snack na ba ang tanan? Wala ba? Sabay na kan supas. Ay, wala ka coke si Kuya, bita ba? Kuya, gaya kong isa ka coke lang. Gaya pa kong isa ka litro, nga bugnaw, Kuya. Sana ka mo. Ang gamay lang. Ha? Para gani dire. Napa ang tuwa, napa yung silupin sa tubig. Baga. Ha, litro naman yun. Ah. Wala may kukos ha? Buk. Laro kayo na ha? Oy, hurutan ninyong panog supas. Oy, akong buti taon ha, akong buti. Yay, Nora! Akong botilya. Laro kayo ka! Asa ti channel ni mo ya?
Mandaragat Ibo TV. Uy, ikaw na ito, mandaragat. Okay kaya. Oy, monetize na ka? Wapa? Pila na may subscriber ni Maron? 9 million views. Pasinta. Ah! Uy, sa isinta, sa kadagan diri. Uy, pa-subscribe sila. Mura ka na kwento ang tatlo. Subscribe. Pamabot og 1,000. Di, ma-monetize man kung nanay 1,000 subscriber. Pangampanya na. Wala nga nung gilugo naman na, kuya. Ala. Nga nung gilugo man to. Mugukal. Mo din yung head. Sila mo na nagtrabaho diri mga bayaw. Wala lang na sila yung mga mas. Wa mo yung mas. Banda dito Kuya Jun. So, dira ilang head diri. Ang usa sa mga tanod sa seaside. Oy, apil isnag ang mga bata. Unsa may gikuan eh? Hakot sa nigbalas. Tapag tanaw. Quality control na mo. Uy, asa ang tulo ka buti? Hala, gibulsa ng tulo ka buti. Sa, duha. Wala bro. Uy, wala ka snack inyong kwantano do? Ay, inyong tanod, wala ka snack. Hala, kabibo nila. Di, magpalit pa man ang takong paan. Inyawa. Igutom naman sila. So, ang ako na lang paan, diri, gihurot. Unsa si Galiaya? Unsa si Galiaya ha? Winston? Kuya, ay lang. Winston lang, be. Winston, sigarilyo. Ambi, usa ka buhok. Oh. Sige, larga. Welcome. Larga. Be. Buaya. Ala. Kuwag usa ata pa din. Sige, tiwasa. Yo, nani pundo ang basiyo yo. Pundo. Ah, kuwaon bang pundo? Tama. Ako rin tangga. Sige, padayon. Padayon og spalto. Welcome. Hala, dagan na sa grill. Manilig na sa tag-utro. Kuha lang. Sige, padayon. Please like and subscribe ha, Inday Kapkap. Kapkap mo ni siya. Oh. Salamat kaya. Welcome. Magabot na tayo ako module. Ah, sige. Classmate mo Dennis module. Isko lang karaan. Ah, sige, manilig sa tag-utro. Kaya dagan naman sa tiil. Oh, sige, lakaw na, mga bata. Agoy! Kuya John, apila kung silig na mga tiil nila, Kuya John. Palako na mo sila. Oh, lakaw na. Dakuha ko na ito bungag. Uy, akong silig, be. Ambi, be. Uli na sila uli. Lakaw na mo. Kabibo nila, oy. Dayon, pabalik na mo diri, Kuya John. Pabalik na mo diri. Di, para dili dangog. Inaanag forma ba? No, para di siya dangog. Simentado na dadri, pwede na magbike ang mga bata. Dili daw, anak ra. Tubig, dito na nga ito po doon. Maikog na ta magyabo diri. Ako na pong isuod akong washing machine, kuya.
Na, kaulaw. Tubig sa krasada, ngat ko naman na padong. Ako mo ulan, pwede ra ta makakuanda niya. Ugi ulan na, klaro kayo ang tubig. Ikaw itong silig. Mo tinday. Bicycle. Ako gid, klaro kayo. Kuha ako ya. Kuha to silig ya. Duha man akong gigawas. Anak, ko anang mapudi rin hugasan. Oh. Lawa, di ko kita sa inyong comment ay. Kuha ya. Iitsara noy, ayaw nagtunog noy. Kay sige nagsilig si Kuya Jun. Iitsara diri lang, ali lang, ambi lang. Ya, palit og saging dito nga prito ya. Palit og saging prito. Eh, kukuan bi. Mukaan kag saging bok. Gay kog 50 bi kay mo palit og saging prito. Gay kog 50. Halang, anong niari ba magkadiriya nga magpalit pa kag saging? Ambak sa Andro. Ikaw, wala. Ang ilakra. Lako na. Iambak pa man jud siya, uy. Ako, palit ko saging ni ate ko. Sige na, padayon naman sa inyong module. Sige na, babay na mga bay. Magpadayon ni sila ron. Matiwaso nila ng pahak diha. Limitado na nito na. What's out? Bye-bye. Thank you for watching. Halabi, mong tutoy, bi. Dako kayo, bi, sa video.